totoke. O ka na sad. Uman mukuot. Mukuot. Wartang malabo. Usagi ko sa nabulahan. Siya nakadaog og luto. 40 anyos na akong edad karon. So sige pinatad og pila bang edad na akong pinatad og luto. 18 anyos. May gidugayon na gyud. Pero kining kwartaha. Kay daog man ni sa luto. Mapalitan ako sa kung unsa ang gusto na akong paliton. Magpatukod kog balay. Unya, muam ko asawa. Manguyab ko kung di mo sugot akong paliton sa ilang gidikanan aron nilang gyud nga makaasawa ko. Mahimo na nako ang tanan kay diha na mo koy daghang kwarta. Unya, ako mga barkada mabusog na pirme. Unya, magtiba-tiba na pod sila sa inom. Kay mo gasto man gyud ko. Unya ikaduha, doon na po ko'y budget sa sugal. Adto ko sa unahan. Kay ako katuon ako mga barkada. Aron sila nga malipay pod sa akong nadaog sa luto nga kwarta. 50,000 ko ni. Nya nganong di man tamo angay ngadtos ng mga barkada. Yawat lang pod malipay. Wadto ko. Karon ka. Nakadaog akong bagko nga silingan diri ang luto. Pagkuhara siya diri bro. Hinaya magluto di. Nasurtihan na. Pinya ako, nasurtihan po ko. Kay naam ko'y baligya niya. Kaniya akong tutuki magic ba. Baligyan ko niya nagbarato kay subol man ang kwarta ko. Ako nang siyang ilaron. Aron maka ambit mo ko niyang dako nga daog nga sa luto ba. Kaya aron mapunan ko niya akong kwarta sa paita giling stambay rata. Ato ning no mayo kung sa mga pamaagi ani o gamito ba ko tong tiktik nga sama sa una nga dali ra makapailan. Ay sus kaning tutuki magic. Ako ning explain niya nga ato nimo ni salain dali kay kagkwarta karang imong daog sa luto nga pila na ka milyon pwede kay na dublihon aning tutuki magic. Anting sa akong lulo sa akong lulo nya ug mungta na siya nga pwede man ako ade ni siya pwede sa buyer adto ra gyud ni salain ako nito sa pangitaon. Pinaraw to sa unahan. Turbol may ko kay hambog to siya sa dako kayo niya nga daog nga sa luto. De, pagara to siyang mga barkada. Ako to suruy-suruy yun. Kang buwaga. Tama dito ako mga barkada. Naunta. Og naatol pa lang yung nga naa sila. Makatilaw yun sila nina kung daog sa luto. Matiba-tiba. Malumos pa yun sila. Sa beer nga akong paliton. Pero wa man sila. Asa makatos la dapitan ako pangitaon? Bay, bay sir. Uy, congratulations. Ikaw na itong bag-o nga. Silingan ako diri nga nakadog og luto. Oh. Ay pagkaswerte. Salamat kay. O wa ka makaibaw. Kanang imong pagkadaog sa luto nakita na ko na sa ako ang bulang kristal. Mawa? Nga makadaog juga na. Kay gisulti ito sa bulang nga kristal nga naa ko ko'y bag-o nga silingan nga makadaog og luto og nga milyon-milyon. Wa ko kabalo ikaw na ito. Mao nang congratulations. Salamat. Pero lain pa yato. Oh. Kung tinto na kanay mo ang kwarta o ganahan pag yuga ka ng imong daog nga milyon-milyon mudoble pa na siya. Kanang pangutana bay. Di ba ko kontento ani? Kuwang pag yun Agoy sakto kayo. Kay di ako'y kabilin sa akong lulo daghan kay ko ani daghan sila kabuok ug mauna lang jud ni nabilin. Unsa man Mo ni gitawag og tutuki magic. Mao ba? Ano nya? Ano sa may tirada na? Sayon na kayo ni. Imo ra ning patutukan sama ani. Tutuki magic. Oh. Kanang imong kwarta nga daog karon mudoble na basta imo ning paliton. Ato testingan. Testingan na Ato to. testingan. Dili ni siya pwede. Di mo pa testingan. Adto para masuta. Do kita ka ni kwarta ha. Oh, halin ko ni ani. Muni adto ni sa lain mo isa magic. Sure bol ko nga makakwarta ka ni. Madoble pa na. Nya, Kining 50,000 ako. O meaning mahimo ning 100,000. siyempre. Oh. Basta imo ning paliton. Sige. Imong buhaton patutukan na rin nimo sa Oh. imuhang
customer. Sama ni ani. Tutuki Magic, sir. Tutuki, sir. Sige. Bayarin na ni sir. Sige, Diba? Ako ni Tanawa. Kung sa imong kumati. Nanginit mong lawas. Nanginit na. Sige. Sige, ako na ning bayaran. Basta sure ka, ha? Sure bulo eh. Basta nakita sa kong bulang kristal nga madubli ang imong kwarta. Timan iha. Basta Sige. napay dayo sa. Ang pinaka-importante sa tanan kani siyang gahoma, kani siyang magika, hindi ka ani makapangasawag daghan. Basta ikaw na bahala sir. Salamat sa imong 50 mil. Makasapi pa ko, makaasawa pa gid ko. Congratulations dan congratulations. Salamat kayo. Ako din tisingan sa boss. Testing na yun. Sige. May nida kay katungkuartan ako. Away bali to. Kay ingon man siya nga modoble ko no ang akong 50 mil. Unya, makasawa pa gid ko. Mao ni nindot. Adto ko sa unahan. Pangita ko unang customer nga akong mapatutukan eh. Adto ko. Naibabay. Karon. Kining bayhana. Mao ni ang una na kong makwartahan. Ako nang matistingan. Ang kagamhanan nining Tutuki Magic. Mudoble na to kong kwarta. Unya makaasawa pa gyud ko. Murag do nay gipabot akong dolon. Unsa na mong urasa? Wa man gyapon abot ang uyab. Na, buwaga na jud lagi to na ako lagi kay kada abot na jud namo kada kita namo ako'y magsighuwat. Animan asa nakatuhon. Tutuki. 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 Tutok. Sagot. Tutuki. Kana na gitutukan naman na. Tutok. Mukoot ka. Sagot. Isa man ka. Unsa man imong gipa? Tutok na ako. Adi na importante yung kinsa ko. Basta tutuki. Tutukan ra? Tutuki god. Tutukan ra lagi. Wa ka sa mo tutuki ba tutuki. Mao gani tutukan ra kini akong tutukan. Tutuki. Buot meron. Tay sagot. Unsa man na imong patutok-tutok na ako nga. Tutuki Magic ne. Ang akong mata nagsige na kog tutok ana. Akong mata nangasulirat na lang ako ang tabon-tabon nangahiwi na akong tabon-tabon nagsigog tutok ana. Unsa man na? Tutuki lang ay tutuki. Tutukan na sad. Uman mukoot. Mukoot. Unsa lagi na imong tutok na ako ha mo pa yung nagpaabot. Tutuki ba? Sas, nimo. Tutuki oy. Usa man ning nani. Igasto biya kong 50 mil ane. Tutuki Magic. Wa man to si muto. Ginoo ko. Ako na mahinoy na hayang ane. Why pasti lang din no? Takbo man ni sa Sumbrex. Ang gitsusukan pag yung bato. Ala ko 50 mil. Lapil de.